Giawag ng lingkod o atong hatagan o kahilom sa sulod ng atong trabaho. Atong sudan, ang pagsimba uban ang Diyos pagpangalagan o pagpangalubo ngadto sa atong buhing Diyos maoy lamparahan sa tinuod na kaluwasan sa matag usa nga modamo kaniya. Kay diha sa pagsimba na inubanan sa kinasingkasing na pagpangalaga mataw ang usa ka balaang espiritu gikan sa kinasulurang bahin sa atong kasing-kasing o mao ang magahatag kanato o espirituhanong salabutan uban ang kalig-on o kusog sa pagtuo aron nga kita makapadayon sa atong pagpangalaga ngadto sa atong buhig nga Dios hangtod nga madawat nato ang iyang mga tayo. Ang pagsimba maibugtong kalanon sa atong balaan nga espiritu o pinaaminin ang atong balaang espiritu magahatag kanato sa lusay nga panghunahuna o magadayaon kanina aron nga kita mahimong salamin ingon nga mga balaan taliwala sa daghang mga tao. Pinaagi sa atong balaan nga pagsimba makatod nato ang kalampusan o ang ginatinguha sa atong kalat nga mao ang kinabuhi. Kini usab magahatag kanato o gahom aron sa pagluwas kanato gikan sa takna sa mga kasakit unya kung kita mudamo nakan. Labanan kita sa espiritu sa bisan asang dapit sa kalibutan nga atong pag-aadto. Landungan kita sa iyang langitnong kagahom kung ang atong pagsimba o pagpangalagan paghintito lang. Kay nahisulat ini nga layman, nahibalo kita na ang Diyos dili manimati sa pag-ampong sa mga makasasala. Apan, kung ang usa ka tao masigahon sa Diyos o magatuman sa iyang kabubuton, ang Diyos magapanimati kaniya. Juan Kapitulo 9, versikulo 31. Kini nga bahin sa balaang kasulatan maoy timaan nga kinahanglanon di ay sa Diyos ang usa ka balaang pagsimba diha sa iyang mahal na lugar. Dugang panini na hisulat usab ang nalibang. Kay diin gani kung duha, kung tulo, magagatigon sa akong ngalan, anaa ako sa ilang kaluhan. Matthew Kapitulo 18, versikulo 20. Sa langtod nga pagkasulti, niining atong gihimo nga pagsimba sa matag Sabado, gisaksihan kini sa balaan nga Dios o iyang nakita o nahibaluan sumala pa sa nahisulat. Busa himuon ta ang pagkadayon o ang paghimpit sa atong pagpangalagad ngadto sa atong buhi. Aging pagkadayon sa atong pangimbahon usa ka mahimayaong pag-ampo ngadto sa gamhanang espiritu ang atong himuon aron nga kita panalipdan ug pagatubagon sa oras
kinahanglan sa iya tanan. Paagi sa bata. Ang atong tuon nga kamot ibatong sa ibabaw sa atong dughan tungod sa dapit nga nahimutanan sa atong kasing-kasing aron mahimong timaan nga ning atong pagsimba o pagpangayupo pagahimpiton sa balaang espiritu. Samtang nagahimo sa pag-ampo, himoon nga kinasing-kasing ngayon ang paghitok sa mga pulong, naghihimo sa pag-ampo aron masahigpit lungkon ngayon sa Diyos Ama. Mag-ampo kita sa imong ngining kapal. O mahal ug balaan ni Diyos. Diyos na mahal, Diyos na o Diyos na Espiritu Santo, sa ngalan sa Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, o Diyos ni o kanimo mahal o balaan na Diyos, giyan kamo ang among mga mata, o ikaw nga nagalingkod sa kalamit, tanaw, ingon nga ang mga mata sa imong alagad na nagtutok dihat sa imong paggamit. Ang among mga tingin na nagtindok sa sulod ni ining maong dati aron sa pagbalaan sa imong halagdong mga. Bukuson mo kami ngadto sa salamang kay Espiritu o balaanon mo kami dihat sa imong paggalamit aron ka kami matinuoron nga makapuyok dihat sa iyong isaan na kaluwa. O Diyos na balaan, anaa sa iyong balaang mga kamuha, ang pagbuot sa tanang may kinabuhi, ibabaw inyong kaluwa. Ikan sa kinabuhi sa tanang mga mga, bisan panghatpo sa kinabuhi sa tanang mga tao. Ikaw, mao ang Diyos sa mga Diyos, ug labaw sa tanang mga gamhanan ka sa tanang mga gamhanan, ug magbubuot sa tanang mga magbuot. Balaan ikaw sa tanang mga balaan, ug manluluwas sa tanang mga magbuot. Dusa sa higpit, ikaw idawat, tanang ingon nga ang bulig manluluwas, batok sa tanang namo nga mga tao. Bisan pa sa takna sa mga paglutos o mga pagsulat. Busa, dawata usap kami nasama sa among pagdawat. Aron mamatunan sa among kasing-kasing na ikaw na igugma sa mga mugamot. Lingkunon mo kami sa kanunay, sinaagi sa iyong balaang Espiritu, aron nga kami sa makanunayon gayon, magalakawin magakanong sa iyong mahal na Pilipinas. O amahan namin na walay katapusan, mapakita ka sa kanunay, hindi ka namon sa iyong galaksy o agresibo sa kasing-kasing, aron sa ng among kasing-kasing magnainipon sa kanunay at sa pagpangalaga kung aron na dili mabalong ang naparahan sa among kaluwasan na gidawat sa imong mahal na Pilipinas. O kung kami ugaling makasalaman sa dili tinuyo na pagpapasalamat, o kunya kami mamaliyupo sa imong mahal nga tubangan, aron sa pagpapas o sa pagpasaylo sa aming dili tinuyo na pagpapasalamat. Tungga diha sa langit kung pasaylo, kay ikaw lamang ang buktong tinuod na magpasaylo sa mga magpasala o sa pagluwas ka na. O
mahal mo. Ikaw na masusin ka kung naibalot ka. Ikaw na ibalot sa among paglingkod o sa among pagtingin. Ikaw na nasabot sa among mga huna bisan sa halayo. Ikaw na nasusi sa among alakianan sa among pagtingin. Kung ikaw na hibalo sa talangamong na mga dahil, sa likod o sa atubangan, kinabantayan mo. O kanamo, gitapiyon mo ang imong kamo. Alam kanamo, katingalahan kining kinaagmana, kining hataas, labaw sa tanang kinaagman. Bisan ang galing, ang kangit ni dili nakatago kanino, kung dili ang kagahiyon muhayag ingon sa kahayag sa atin. Ikaw nag-umol sa among mga sulod na bahay sa daguangan sa among kinahan imong giumol. Muhabag kami o mga pasalamat diha kanino. Tungod kay makalilisang uyamot ang imong gahong o ang imong kinarman. Ang ibuhok namong pagkatao wala kayong mahisaliptig kanino. Sa wala pa kaming mahigpit, nakita na sa imong mga mata, diha na sa basahon na isulat ka ang kanya. Bisan magani ang mga adlaw na natudlo alang kanamo, diha na sa imong mahal na Tuhan. Pinaagi sa imong balaan na Espiritu, himuang ang tanan, makainadihan kanino, imong kapugtong o pinoon na Diyos, kung manlawas sa ila, ng damok o pasilong sa imong balaang kahong o kinaman. Kini, ipangayon, tangtong sa kahangturan, walay pagkatapos ang imong kinarian. Sa iyong
Diyos na naging damhana, palakain ka ang aming kasama. Diyos na naging damhana, palakain ka ang aming kasama. In nomine Domini, Supreme Divine Master Pope Benito G. Yapo, Magistri Dei nostri salvi eremus. Halo, mayong punta kanatong tanan. Pagpun ko mayong punta, labi na sa atong labaw ng magputudlo. Supreme Divine Master Pope Benito G. Yapo, mayong punta kaning Master, uban sa tubok imong pamilya nga mao ang resurrected body karon mao ang kay Nanay Jocelyn Yapo na mao ang resurrected body o Sarah o kay Nanay Elami Yapo na mao ang resurrected body kay Agar o kay Nanay Sisin Joy na mao ang resurrected body ni Sigura. Kung labaw sa tanan ang atong labaw nga magtutudlo mao ang resurrected body ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Gusto ko maayong buntag labi na sa akong mga kauban nga mga Philip Gates. Maayong buntag kaninyo o sa akong mga kauban usab nga mga bishop. Maayong buntag usab kaninyo o ilabi na sa atong mga sisters, brothers o sa atong igsoon karon nga mao si Cardinal Carlos Bacaling Macaraya. Maayong buntag sa tanan nga naadito nga nagtigom kita sa unong kaadlaw nga mao kining usa ka
tigom, no? Sa atong panimbahon ni usab tanang dito. Unya nakalayon ka ato usab nga kumustahon ang atong igsuon nga mao si Cardinal Ambrosio Rizali from USA, Maryland. Mayong gabi ka o sa tibok nga pamilya o kay Bishop Arturo Flores Amaba sa Seminara Antique o kay Brother Chimuel Rodriguez o diha sa Manila kay Prince Cassis, no? Kay Mary Jansay o uban pa nga naa dito sa kanya-kanya karon mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon, ako mapasalamaton ug ako kay ginatagan ako panahon aron nga makahinabi o makikistorya kaninyo ilabi na niining atong binuhaton karon. Kay daghan ang mga tao sa tibok kalibutan nga nangita sila og kaluwasan. Apan sa ilang pagpangita sa kaluwasan, maumanan nahimugso ka ng mga sinta, pundo, o religious sa tibok kalibutan. Aron nga kini ang mga tao nga wala mahibalo sa kamatuoran, makadungol sila. Apan sa ilang pagdungol, wala gihapon nila matultuli o asa ka ng tinuod nga kamatuoran karon. Busa mga kaigsuonan nga ilabi na karon nga naa pa dinhi nga nagatigom sa adlaw ikaunom nga mag-usab ini kabalaan nga pagsimba nga niini ato usab nga mahinumduman o ato usab nga makatunan kung unsa ang gitudlo sa atong labaw nga magtudlo nga niini dipubuan kita kaniya o tubig aron nga makahumog sa atong alimpatakan o aron nga makasabot kita sa unsay kasamugan dili sa kandukan o niini atong ipadayag atong ipahibalo ang tinuod o unsa ang tinuod na mahimo sa Dios dili sa kalibutan. Ilabi na sa iyong pagbalik kay daghan karon ang mga pundo, sinta o uban pa nga niini ilang isangyaw kunuhay ang maayong balita apan asa man ang maayong balita sa ilang pagsangyaw sa kadaghanan nga niini nagsangyaw sila sa pulong sa Dios nga mao kining Biblia. Mga kaigsuonan, kinahanglan kung kita nangita ka sa kamatuoran, kinahanglan nga aduna kitay tumbaran. Aduna kitay analisar. Aduna kitay open-minded ka. Kanunay ilabira sa mga princess sa itong kalibutan. Aron diha nato makita kung ganang kamatuoran ay ang kamatuoran mauman ang paghahatag nato kaluwasan. Karon mga kaigsuonan, atong i-example sa kadaghanan nga nangita, nangita sa kamatuoran. Ilabi na niini atong hatagan aron ubusay kining adlaw ug takna ay kining adlaw ug takna mga kaigsuonan wala kini masulbad sa tanang preacher. Tinuod ba wala ni masulbad? Tinuod mo wala ni masulbad? Nga naman, undahan tayo
sila sa giingon ni Apostol Mateo sa 24, 36. Unsay gisulti ni Apostol Mateo sa 24:36. May hitungod sa mga adlaw ug na walay usa nga nasayon. Bisan pa ang mga manlulungga sa langit, bisan pa ang anak gawas sa mga langit. Ato ko nang tanaw mga kaisunan. Kay kanang Mateo kapitulo 24 bersikulo 36, wag sila makakitaan. O dili nila kaya pamatutan ang pagbalik ni Kristo din sa kalibutan. Nganong dili man nila kaya? Tungod kay dili sila ang sugo sa Dios aron nga mutukan ani kung kanusa mubalik si Kristo. Kaya ang makatukan sa maong adlaw ugtag na si Kristo lang, mga kaisunan. Kung karon si Kristo ang makatukan sa adlaw o sa takna, ang pangutana na nadayon, asa man karon si Kristo? Asa man si Kristo karon? Ha? Mga dili ka makakitaan na kung wala tayo pasakaran. Wala tayo tunggalan, asa ta manutag, kung asa ta matapos sa istorya. Mao mga kaisunan. Kung pangitaon mo ng Kristo, si Jesus, si Jesus Kristo, ang gituganan. Si Jesus Kristo ang gituganan. Kay si Jesus Kristo ang ikasasinta sa kaluwakan. Wala ito tuganan si Jesus Kristo? Nahibalo ko si Jesus Kristo. Nahibalo ko. Kasi mag-ibig ka na kung si Jesus Kristo nahibalo, kung ano sa siya mabalik, ilaon ka isulti. Pero wala man. Sumuni ang nahuna sa tao karon na kung si Jesus Kristo nahibalo sa adlaw o sa takna, ano sa siya mabalik sa ikatulong adlaw, dapat isulti na niya. Kaya nahibalo ba siya? Aron mga kaisunan. Ang akong pangutana, nahibalo ba si Jesus Kristo o wala? Sa adlaw takna, nahibalo. Kaya ano na ba yung sa katao ng kanan niya? Ikaw naman sa katao. Ginoo, niini ba ang panahon na karon? Ikapahiuli mo ba ang ginharian sa Israel? Kung sa ito ba ang iso? Dili itubot na ninyo ang pagkasayang. So kanang puntuha ba, dili itubot na ninyo ang pagkasayang sa meron sa butang. No? Buta sa butang, wala sa hibalo. Nahibalo siya. Pero ano ba? Wala pa'y panahon. Wala pa'y exact time na iya katong itukan. Ano man? Mubo lang ang panahon ni Ginoong Jesucristo. Mga kaisukan, mubo lang. Ang gihatag niya, mubo lang ang panahon. Mga wala niya itukan dito sa panahon nga. Buhi pa siya. Wala niya itukan sa iyong mga apostoles. Wala niya itukan sa mga kadaghanan. Kaya inikabatay niya, mubalik siya, na naay paagi. Sa usang paagi niya sa siya mubalik. Wala na niya itukan. Mubo lang ang panahon ang gihatag sa Diyos niya. Tinuod ba na mubo? Ano, usahan mo na ito. Pagkahibalo, mubo lang ang panahon niya. Kinahanglan, mahibalo kita sa
istorya sa Diyos, kung ano sa akin yung magsugod? Ha? Ano sa akin yung magsugod? Kasi si Ginoong Jesucristo, gipanag na kanidaan. So, asa man tawanukan? Ha? Sa Jerusalem. Anong Jerusalem ba? Tungod kay dito sa Jerusalem, si Jesucristo. Ano yung siyudad na ni? So, ang kapitalan ng Israel. So, nag-istorya ang Diyos dito ni Ginoong Jesucristo sa Jerusalem. Kaya ang Jerusalem, puno man sa Diyos. Sa tupa, dito siya. No? Kung yung ipanagla ka na, sumala sa kasulatan. Sa Usyas, sa Isaiah 26. Sa Isaiah 26, ingon din na, alang kanako, matao ang sa kabata na lalaki. Na ang kagamhanan sa paggobyerno, ang kagamhanan igatungkog sa iyang abaga, Jesus. Kung sa mga kagamhanan, gobyerno sa Diyos, na ang gobyerno sa Diyos, mao ang kingdom of Christ. Tinuod ba na ang kagamhanan na igatungkog sa iyang abaga, mao ang kingdom of Christ? Tinuod. Ha? Tinuod. Ano man? Kaya pagbawas ni Ginoong Jesucristo, mitungha siya na unsa? Na labaw. No, labaw. Labaw sa sacerdote. Oh. So, dili na priest, dili na kingdom of priest. Siya ang labaw sa sacerdote sa iyang pagwag. Siyang paggawas. Asa rin mabasa? Atong mabasa na na sa ikaduhang sulat ni Apostol Pedro 2:9. Na inigtungha ni Kristo ingon na labaw sa sacerdote. So sa ito pa, ang gobyerno niya ay na iyong gipasan, mao ang kingdom of Christ. So tanaw na ito karon, kay siya man ang magpasan ana, siya man ang ipanagna ni Propeta Isaiah. Ang tanaw karon, o giunsa niya pagpasan ang gobyerno sa Diyos dito sa Israel. Tanaw na ito mga kaibigan. Dili mo ka makakita anak. Kung dili ka mubasa sa isulti ni Propeta Daniel. Ay ang sulti ni Propeta Daniel, dito na ito makita na siya na ang mapasad. Kung sa isulti ni Propeta Daniel, ha? Ang unang sita sa itong ihatag, mao ka ng Mateo 24:36. Ang ikaduha, mao ang Isaiah Kapitulo 9, versikulo 7. Ang ikatulo, mao ang sulti ni Propeta Daniel, Kapitulo 9, versikulo 24. Kung sa may sulti ni Propeta Daniel sa 9:24, niyo siya, kapituan kasimana, magtagal ibabaw sa imong katawhan, o sa imong balaang syudad. Sa pagman sa kalakasan, pagtapos sa mga sila, pagkasulog sa walay katapusan ng pagkamantarong, pagdilog sa labing balaan sa mga balaan. Ang sa mga ulit? Kapituan kasimana. Oh. Kapituan. Ha? Ano siya kapituan? Ato yung sulat. No? Kapituan. Ang kapituan, no? Sitinta. Kapituan kasimana. Oh. Kapituan kasimana. Satu pa 7. Oh. 7 ha 7. Pero, imo mo na rin i-multiply. I-times 10 mo rin. 70 times 7, kailangan 490.
Ato mo nung basahon. Tinuod pa ang isulti ni Propeta Daniel sa Kapitulo 9, versikulo 24, nga kapituan ka simana na mao kining 490 atong basahon sa Daniel Kapitulo 9, versikulo 24. Ano? Kapituan ka simana ang gitakda. Nanha sa imong katawan o nanha sa imong balaang syudad aron sa pagtapos sa paglapas sa lain. O aron sa paghimo o katapusan sa mga sala. Ano siya sa video ng Bible? Sunod. O aron sa paghimo o pasiguli alam sa kasalanan o aron sa pagpasulong sa walay katapusan sa pagkamakarong o pagpamatuod sa pananaon o pananna o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Sabi ba, kapituan kasimana, aning 490 wala sa Biblia. No? Wala isulat dire. Ang ingon lang, kapituan kasimana. Ha? Mao mahibalo kita nga kanang kapituan kasimana 490 days yan. 490. Ang istorya aning sukod kini sa Dios na aron ang Isayas mugawas. Nini 490 adunay Isayas nga mugawas. Kinsa mang Isayas ang mugawas alam 490. So dili ka makita kung kinsa ang Isayas nga mugawas alam 490. Kaya wala tayo makaribalo kung asa ang uno sa 490. No? Wala tayo makaribalo kung asa ang uno ani. Mga ang uno ani kinahanglan atong balikan kung kanusa na ang Jerusalem nahiuli. Isa, sa 25, busa hibalui o sabta. Busa hibalui o sabta na pagulak sa sugo. Busa hibalui o sabta na pagulak sa sugo o pagtukol sa Jerusalem. Alam sa Visayas. Ang prinsipe mapito kasimana. Nanapoy ni mapito kasimana. Mapito kasimana sa to pa 7 times 7 49. Sa to pa kanus nagulang ang sugo o natukod ang Jerusalem aning mapito kasimana. So, unsa ang maniro karon? Pagkahitayo. Kung asa ka mo bis sa istorya aning mapito kasimana, inanglan, imong tanaw nga kanus nahiuli ang Jerusalem. Humaan, bihaga sa hari sa Babylonia na si Nabucodonosor. Nahiuli ang Jerusalem ni atong tuig negative 457. Natong negative 457, mao kini ang pagpahulit sa Jerusalem human bihaga sa Babylonia. So dini nahiuli ang Jerusalem. Muna ngayon, doon sa hibaloi o sabta, mapagulak sa sugo o sa pagtukod sa Jerusalem. Pagtukod sa Jerusalem, ang prinsipe mapito kasimana. Sa tuba 49. Karon, kay maumali ang uno
tinuod pa nga uno ni siya sa 490. Ha? Imong idumag na 49. Oh, minus na siya. Sato pa 408. Oh, negative 408. So ang gobyerno sa Diyos dito sa Jerusalem, dito sa Israel, 49 lang ang gobyerno nito. Mga na tapos lang sa negative 408. O niini, disulti niya na tapos sa kanuman o buha kasimana. O, tapos sa kanuman o buha kasimana, tukuron sini pag-usap. Anong tukuron man? Meaning, aning kanuman o buha kasimana na 434, anong tukuron man? Kaya ang gobyerno sa Diyos minungkad ka to, 49. No? Mao nga niyon ang ni Sultan Propeta Daniel. Doon tapos sa kanuman o buha kasimana, tukuron ini pag-usap. Sa ito pa, 434 man na, kung saan maling mo karon. Aron nga makita nimo nga tukuron na dapat usap sa Mesayas nga ipanagna ni Daniel. Wala isulti ni Daniel diha. Nga kanang Mesayas dito. Wala isulti ni Daniel. Pero pinaagi sa husay, makita na ito nga kanang Mesayas nga ipanagna ni Daniel, maunti ay si Ginoong Kristo. Sumala sa Isaias 26. Mga kani, positive mo na. Dili ka na nakabayos na na. Kung dili ka mugamit sa rules algebra. Importante kayo ang rules algebra. Kaya ang rules algebra, mo ka na ang hubukan. No? Adunay upat na rules. Mao ka ng rule number 1. To add to numbers having like signs. Find their sum and predict their common size. Rule number 2. To add to numbers having unlike signs, find their difference and predict the sign of the greater number. Rule number 3. To subtract numbers mentally change the sign of the subtract and proceed to the algebraic addition. Rule number 4, multiply both terms by the less common denominator. Muna'y upat na rows sa algebra. Mag-ani ang life sign na siya, mga ang rules na itong ginamit, rule number 2. To add to numbers having an like sign, find their difference and predict the sign of the greater number. So, maka-minus na ta. Maka-minus na ta. Mga 48 minus 8, di naman? 6. 6. Ano 2. 0 naman na. Kung sa English ito, predict the sign of the greater number. So the greater number is 434. Kung yung ang sign ay positive man, sato ba positive 26. Ano yung positive 26? 80 is siya 80. Ha? 80 is siya 80. No? 80. Dinhi ni gawas ang ipanagna sa Isaiah 25 o doon ang ipanagna usap ni Propeta Daniel sa 9:25. Ha? 9:24
Atol sa 25. Niining panahon na sa 26 ini nga positive, nagsugod ang Misayas na mao si Ginoong Kristo sa pagmantala sa gingharian sa Diyos na mao ang kingdom of praise. Nagsugod siya sa edad na 30. Tingnan ba? Sumala sa Lucas 3:23. Nagsugod si Ginoong Kristo sa pagmantala katnungan katuwid. Sa pagkakanta, ano si Ginoong Kristo sa pagbulang niya ni? Kaya ito ni ang isulti na tapos sa kanuman o burang kasimana, adunay Misayas o yan ang Misayas mauman si Ginoong Kristo. Mga 30 yung edad, ato gayon tanaw kung kanos ka siya nagaw. Ha? Kung 30 yung edad dire sa 26, kanos aban kung siya nagaw. Muli ato tanaw karon kung kanos ka siya nagaw. So, 30 na siya dire, atong libutan ng 30. Yan may positive ka na. Puro mo na positive. Saan mo na ito pag-ibaw ka ron? O kung sa niyo tuiga, nagaw. Mao na ang rule na itong gamiton, rule number 3. Kung sa isulti sa rule number 3. To add to numbers. Ha? To add to numbers, to subtract numbers. Mentally, change na ito ba? Sa ato mga huna, ato siyang ilisdan. Ato wala rin buha ilisdan. Isa. To subtract numbers, mentally change the sign or the subtrahin. What is subtrahin? And proceed to the algebraic addition. Sa ito pa, muli ang subtrahin. Sa ito pa, kanin subtrahin muli atong ilisdan. Ang iyang sign nila, ilisdan na itoon, negative, aron na makaminus ka. Aron na makaminus ka, ilisdan na itoon, sign na negative. Mga to add to numbers having a like sign, find the difference and predict the sign of the difference. Sa ito pa, 30 minus 26, kailangan? Ha? Kailangan di ay? 4. Predict. So, klaro kita ayaw mga kaisunan na negative 4 na tao si Jesus Cristo. Ha? Klaro tayo na si Jesus Cristo na tao sa negatibo 4. O sa may prueba na to, kay daghan ang ni Crane, daghan ang nagsangyaw na si Jesus Cristo na tao sa 180, na tao sa 280, na tao sa 380. Asa may tinuod ani mga kaibigan. Kung ang una sa batang usa sa tao na ang ilang doktor walang makao sa negatibong bato ay naadin sa tulo na bilog. Kung sa may tinuod ani karon, aduna may kalwasan ang mga tao nga nagsigig sunod-sunod sa imong pagsangyaw, may tungod sa gingharian sa Diyos, may tungod sa pulong sa Diyos na imong isangyaw sa mga tao. Aduna may kalwasan ang mga tao ani? Wala. Kaya gusto malis sa iyong pagkatao, wala kong mahibalo, wala kayong mahatagi o klarifikasyon kung kanos ka sa katao. Si Ginoong Kristo, mga kaisunan, nining tulo, wala siya matao din, naa sa negatibo 4, tungkol kay ang atong prueba ini, si Haring Herodes, ay si Haring Herodes, nagsubok siya sa iyang mga katauhan, sa iyang mga sandaluhan, kapag yun ang mga bata, kung sa may tuyo, naman ipapatay ang mga bata, aron na mga hilakip si Jesus Cristo.
Wa ay mapatay si Ginoong Jesucristo naman. Yato lang sa isip ko. Ha? Wa siya mapatay. O niining, aning negatibo 4, mao kini ang kadungan-dungan sa kamatayon ni Herodes. Kung ang hunahuna sa tao karon nga naa dinhi kinsa mang Herodesa sa 1, 2 o 3 ini nga nagsugo sa pagpapatay sa mga tao. Kung naa dinhi siya na tao, wala. So, bago kayo nga ang mga tao na isangyaman sa mga pangulo, sa mga ministro, o uban pa ng mga preacher, sa pagaluwas, mga bitawhag, namo ang tanan na naatinhin, ganahin pa, nga atog yung hatagan o husay na ilabi na sa pagbuwak ni Kristo sa kalibutan. Kaya si Kristo, dili niyo na makita sa pasugalan. Dili niyo na makita sa tanan. Sa unsang batang sa kilala, dili niyo na makita si Kristo ito. Ha? Kung makita niyo si Kristo ito, sa ito pa si Kristo sa bungiro. Si Kristo sa takiro. Dili mo na mo. Ha? Makita niyo na si Kristo through mga magsasakyan sa kaibutan. Mga sa among mahal na magtutulo, gisulti niya, open-minded ka. Kinaulan na maminaw ka sa mga nagkalendain ng mga preacher. Sa mga nagkalendain ng mga pundok. So si tulungan, nagdagagan kita na open-minded ka. Aron na patutulan na ito, ang gitawag ko, tama to oras. Ha? Ha? Tama to. Tama to lubula. Tama to oras. Ha? Kaya ang kataturan mo ang maghahakag na to. Ano ba siya? Mo na pinagka nga open-minded mo sa tanang mga usapang. Bakit yan? Sa iyong papaminaw na wala ipadala sa Diyos. Wala ituloy sa itong mga bawang magtutulo. Ano na may balo ka? Kung asa na si Kristo. Ay kaning Kristo, mo kini ang universal creator sa kalibutan. Ha? Makita niyo ni Kristo kung ano na yung lawas. Di ba na ninyo makita? Ha? Kung dili mo ni tanaw o karoon? Ha? Magtumbo-tumbo ka ba na anak? Hindi. Makita niyo siya pinaagi sa iyang wisdom. Kaya kaalam. Ilabi na. Kaya ang tao karoon, nakita niyo sa kamaturan. Niyo din tao, kung siya si Kristo, dapat wala'y pupil karoon. Diba? Una yung nauna sa tao. Kung siya si Kristo, kung siya si Kristo, pupil mo lagi. Nagtuo ba rin si Jesus sa mga panahon? Dato to? White sinilas. Ikaon siya, ubad siya mga apostoles, ubad siya mga tao. Nang ginamot, wala pang ginaw. Pero, muna yung nauna sa tao, mamaubad rin ng Kristo. So, wala sila makibalo. Mamagaling si Jesus, wala siya mailing sa mga kalagpuang mga parasyo rin sa ano. Mga Hudyo, wala siya mailing. Kaya ang itanaw sa mga tao, bisikal man, dili man utok. Kaya kung ilang itanaw si Kristo ang utok, makaibalo sila, mauli lang ang Kristo, mauli lang ang Isaiah sa Isaiah. Pero wala man.
Maingon ang usap karon sa iyang pagbalik dito. Ha? Maingon ang usap sa iyang pagbalik dito. Wala na kaila sa iyang pagbalik. Wag magkani makahibalo sa adlaw utang na. Magkaila pa ba ka ha? Oh. Muna atong sa ilong karon. Aning adlaw utang na kung kalos kanit. Oh. Sa tupa negative 4 na tao si Hesus Kristo. Karon, napamay sumpay ni Baptized. Kaya ni gulang siya sa Baptized sili. Napamay sumpay ni, kung siya sumpay. Ha? Kung siya, isang siya, si Hesus. Kung siya nagapamatuon sa litoon na tugod. Uban sa daghan, sulod sa usa kasimana. Sa tupali ay, naapali ay sumpay. Sulod sa usa kasimana, sibil. Ha? Sibil. Ano? Kung saan ko man ito pagkaibalo, na iyang ipamatunan sulod sa usa kasimana. Asa ka kabubis na ng usa kasimana niyang pamatuon. Dili ko ito makikita. Alam si Manahuna, alam ko sa kasimana ng mga ng sibil, ay ang simana tumpos na ng sibilisma. Mga dili ka makikita na kung dili ka mubis, kung dili mo balikan ang istorya sa panahon na si Jesus nagpikas-pikas sa tinapay o nag-inom sa duga sa paras. Ganun naman to? Ha? Ganun naman to? Mokad po ang panahon na ang mga Israelitas, ha? Mokad po ang panahon na ang mga Israelitas nag-celebrate sila sa Pasko sa Ginoo. Ano sa naman to? Katong ang Pasko sa tinapay na wala ng badura. Ano sa naman to? Mao nga. Kanang usa ka simana. Kanang usa ka simana di ay. Kanang usa ka simana. Atol ka na sa pista. Sa tinapay nga walay libadura. Ha? Atol ka na sa pista sa tinapay nga walay libadura. Ingon si Jesus, balik ka na ito pagbasa. Kung siya magapamatuod sa likod na tungkol. Uban sa daghan, sulod sa usa ka semana. Ang usa ka semana, magkato ang pista sa tinapay nga walay libadura. Naliinig dito siya. Nagpikas-pikas sa tinapay o minom sa kupa o iyang seremonyas. Nag-ritual siya. Kung sa'yo gisunte dito panahon na. Ano sa naman ito niya gisunte? Kung sa pitsaha, kung sa kadlawa, o kung sa bulana, o kung sa kuwiga. Atong tanaw mga kaisunan, nisulti si Ginoong Hesus. Ni anang pizza kinsi. Na ni anang pizza kinsi, mao pala ang unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura. Nga pitong ka adlaw nga mao kadto ang Pasko sa Ginoo. Nisulti siya sa pizza kinsi. Pizza kinsi. Ingon siya. Basahan na to? Ha? Basahon na to ang isulti. Asa na to basahon? Ano yun? Gawin 25. Ato na yung direct yun. Gawin 24 hangtod sa 25 yun siya. Sunod, atong basahon na kaning 7 days feast and unleavened bread. Pito ka adlaw sa pista sa tinapay na walay libadura. Sa Exodus. Exodus 12. Anak, Exodus 12.
Basa mo na to. Exodo, Kapitulo 12. Kung tinuod ka nga, pista po siya sa tinapay na walay libadura. Atong basahon. O ang Ginoo misulti ngadto ni Moises o Aaron diha sa yuta sa Ehipto nga nalaingon. Ining bulana pagahimuon na na kaninyo nga sinugdan sa mga bulan. Ining pagahimuon nga unang bulan sa tuig nga kaninyo. Sulti kamo ngadto sa tibuok katilingban sa Israel. Nga nalaingon. Sa ikalapulo sa ikalapulo kaadlaw ni ining bulana. Unsa na ining bulana rin? Ha? Unsa ni bulana? Abib. Abib. Sapit sa 14. Sapit adere. Sa ikalapulo upat kaadlaw ni ining bulana Abib, magkuha kamo sa tagsa-tagsa o lati na kaniro o kanding. Inyo ka ng tipigan hangtod sa dili ay sore. Yan ang ikalapulo kaadlaw sa bulan sa Abib, nisulti ang Diyos dili man ituwaon o kanding o kaniro. Isa, magkuha kamo o kaniro o kanding. Inyong kinitipigan hangtod sa ikalapulo o upat na adlaw sa tupang 14. Sa pinsa 14, sa hapon, inyong ihawon. Ang dugo sa mga kaniro, inyong nalang isabling sa balabag sa inyong putahan. Sa duha kaligin, din ka mo nagpuyo. Saan sa magtuyo, aron nga walay kamatay na mahitabo sa anang panimagaya. Ngunit purpose na ang dugo sa kaniro, ipasabing sa balay. Sa tupa, yamang pitakin sinisulti na si Jesus. Ningo si Jesus. Ikan, nisulti siya sa Mateo 26. Mateo, Kapitulo 26, versikulo 29. Muna yung isulto. Isulto. Muna yung isulti. Ang saman? Yan siya. Dili na ako magainom ni ininggitan sa bunga sa paras. Hangtod di atong adlaw na ako magainom ni ini sa bago. From the words bago, na repetition sa iyang pag-inom. Dili na siya mo inom, gikan yung bunga sa paras. Hangtod ni atong adlaw na ako magainom ini sa bago, uban kaninyo diha sa ginharian sa akong amahan. Mau ka na mga Kristo? Mau mapit sa 15, ang counting ani, aron na magkwenta nimo kung kanus ka ng 7 ka adlaw, nagipamaton ani Ginoong Jesucristo. Anawa. 14, i-plus nimo ng 7, 21. Sa ito pa, Pizza 21. Mao ka na ang ikapitugikan. Ani? Sa ito pa, mo ito iyang pamatunan. Sulod sa 7 ka semana. Sa iyang pagpamatunan, sulod sa usa ka semana. Unya, dili ka rin mo na pamatunan. Kay, kung usara ka semana, niyang pamatuon, kung dili mo palihuko na muna, dili ka makita kung anos ka, naitabo. Anos ka ng tuiga, naitabo.
unsang bulana, unsang tuiga, unsang pita, o unsang orasa. Mao nga gisulti na sa kasulatan nga ang adunay usa ka adlaw nga katumbas usa ka adlaw. Adunay usa ka adlaw nga katumbas usa ka tuig. Adunay usa ka adlaw nga katumbas usa ka libo ka tuig. So asa man nimo karon? Asa man adto? Unsa may imong gamiton adto nga formula? Adto kita sa usa ka adlaw nga katumbas usa ka tuig. Aron na makita nato kung kanos ang unsang tuiga nahitabo ang si Jesus gipatay o si Jesus misulti. Ha? Tanaw na to. Inanin siya. Ino mang dadon ang usa ka adlaw nga katumbas usa ka tuig. Mga ang kanang simanahuna, ang usa ka simana, ang simana na dato na to ng 7 years. Ha? 7 years. Oh. Idumapin mo na siya 33 AD. Sa ito pa, gikan sa 26 AD, idumap ka 7 years, ang answer 33 AD. Sa ito pa, pito ka tuig niyang sangyaw sa kingdom of Christ. 7 years niyang sangyaw. 7 years na. Muli sukod. Ano man? Kaya isulti man at kumalikan. Tapos ang anuman ang duha ka semana. Ang Visayas. Pagkapatid. Sa ito pa, walang siya makahari. Apan ang niyang role, hari na magsakay o kasno. Huwag siya makahari sa Israel. Na ang Israel, maugaling Jerusalem, na ang Jerusalem, puno sa Diyos. Sumala sa Biblia sa Kristo. Mga 7 years na ang gisulti sa Diyos. Dito ay probita na niya. So 7 years, 33 AD, sa ito pa, nahitabukan to di ay, sa 33 AD, bulan sa abin, pitsa 15, hangtod sa pitsa 21 ka na kadlaw. Mga katulong ang ipamatunan ni Jesus, ay dito nagsugod ang kalbaryo ni Jesus, anang sa karahuna niyang pamatunan. Mga 33 AD, dinhi, ang ika-490. Ha? So nakita na ito nga, ang 33 AD, ika-490 na sukod si Propeta Daniel, nakapituan kasi mana, nga sukod sa Diyos, nga adunay Visayas, o niya ang Visayas Jesu Cristo, o natapos sa 33 AD. Tino ba 33 AD? Ino ang tanaw na ito. So, 457 plus mo ang 490. Sabi, minus o plus? Plus. Minus. 10 minus 7, 3. Ay. 8 na. Minus 5, 3. 33 AD. Tato pa ang 490 gikan sa negative 457. So ang uno sa 490 kani di ay. Muli ang sukod ni si Visayas 490 ra. Mura ni sukod. Katumbas ani 490 Ila, different days, year. Ang dini sa 33 AD, dini natapos ang Bulo Katoliko. Sa edad na 30 Ha? 30 ay 30 sa 3, isip ng 7. Ilang yan?
37 years old si Jesus namatay. Nagkaroon kaya una sa mga tao. Si Jesus, Messiah. Si Jesus, mo si Kristo. Unya naabaday Kristo, naabaday Diyos na mamatay. Mari wala nasabti sa mga tao. O wala po nailhin na si Kristo, Diyos, sa pagkangalan na namatay si Kristo. Ang lawas may namatay, pero aning Kristo buhi. Mao nga sa 33 AD, nisulti dayon. Nisulti si Jesus, inyo siya. Ang basa. Mateo Kapitulo 21, 42, 43. Sa dili pala ito ibasahon, sa 33 AD mga kaigsunan, kanina, sa bulan sa Abib, pizza 15, Abib 15, butuin sa 33 AD, ang wala na makita ang oras. Kung ilong tanawon, para makita nyo ng oras, ato sa padayonon. Ang atong husay, aron makita nato. Aron makita nato. Sa Mateo Kapitulo 21, 22, 23, gisulti man nila. Ningon ng Diyos, nga si Kristo, gisulti ka. Dili na makasumpa, dili na makabaliban. Kung kita nitulo ni Ginoong Kristo Diyos, o manluluwas, kinahanglan mutuo ka sa gisulti niya. Kung sa ngayon gisulti ni Kristo, iyo siya, wala ba gayon siya mong makabasa sa kasulatan, Bible, na sa mga magtutugod, gisalipay sa himong uluhang dato sa kamanang, buhat ini sa Ginoo, kung sa atong mga mata, makapahibulong niya. Busa, sortihan mo kamo. Na ang ginarihan sa Diyos pagkakawang ilan na ninyo o igahatag nato sa mga. Time out. Kung sa isulti, ikuha na ang ginarihan o igahatag sa mga. Pasilino mo pasilino mo. Atong husay na makakaisa sa 33 AD, sa edad 37, sa mo kini atong husay. Ano nakasulti mo siya sa Mateo 22:33? So wala pa siya patya. So wala pa siya patya. Iyan ang ikuha ang ginarian sa kamot sa mga Hudyo. Wala pa siya patya. Ikuha na niya. Basta maglipog ka. Namatay siya. Ano yung nakasulti pa siya? Wala pa siya patya. Iyan ang ikuha ang ginarian na mong inikita mo pres. Kung gihatag niya sa usa, kanasun. Iyan siya nga ang ginarian sa sipagkwaong gikan kaninyo. Kung igahatag na to sa usa kanasun, mga magpapamunga sa mga bunga nini. Ihatag sa usa, kanasun. Mga kaigsunan, aling ihatag ang ginarian sa usa kanasun, ilang isuka. Isupak pa rin nila, gihatag ang ginarian, gihatag sa kanasun. Klaro kayo, isupak nila. Nanti isupak na nila, wag sila mutuo ni Ginoong Kristo. Uri, klaro kayo, matong na istorya na, wala sila mutuo ni Ginoong Kristo na ilang na founder. Kaya naman, wag sila mutuo ang aging hari, aging kuha dito sa Israel, nung gihatag sa kanasun. Mga pamungas, mga bunga ninyo. Huwag sila mutuo na ang gihatagan ng sa kanasun. Samo na ang ginharian yata sa kanasun kung atong isulti karon sa kadaghanan na ang nasun na gihatagan sa ginharian mao ang nasun na Pilipinas. Din sa mo kayo
na dili mo to ani. Wa gani sila mo to na ang gingharian gihatag sa usa ka nasod, ning sabot na ang gingharian gihatag sa usa ka nasod na ang nasod Pilipinas. Ning sabot na gyud mga kaibigan. Ano din na sila mo to nga gihatag sa Pilipinas ang gingharian? Kaya wala mabasa. Ha? Kung wala'y mabasa sa Biblia na Pilipinas, dili na ba ito mo sa Diyos? Ha? Dili na ba ito mo sa Diyos na ang Diyos mismo ang sultiman? Atong balik ko pagbasa. Isa, busa sultihan ko kamo na ang gingharian sa Diyos pagkakuhaon gikan kaninyo o igahatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga. Asa nga bunga ni Kristo. Unsang nasura Pilipinas naibaon kini ang namunga ni Kristo, namunga sa Christianity. Kunya dili pa mo accept, dili pa mo dawat na ang gingharian gihatag sa Pilipinas ay ang gingharian nila asa tuwa sa lagpas kalitunan. Ha? Tuwa sa kapunaw-punawan. Tuwa sa kinutuban sa ilang pananaw. Na mao ang ilang yunahuna, na mao ang paradise heaven. Tinuod na ang paradise heaven. Pero kinahanglan atong tanawon kung asa po ng paradise heaven. Ha? Ano? Kung tuwa dito, na si Kristo, gihatag sa kanasod, nagsumpaki na. Ang unahuna sa tao, nagsumpaki, nagkontradict sa gisulti ni Kristo na ang gingharian ihatag sa kanasod gawang Pilipinas ay ilag yung ipugos na ang gingharian ko sa kapunaw-punaw. Muni wala makita sila. Muni ilhanan na kanang gisugo sa Diyos, kanang ipadala sa Diyos, dili sa kalibutan, makatugtuan sa adlaw ug takna. Makatugtuan sa adlaw ug takna, ano sa siya mubalik. Gisulti ito din, ato kong basa kanina, sa Matthew verses 23. Ha? Dili na ako magainom giningigan sa bunga sa paras. Hangtod ni atong adlaw. Kato pa ano na say repetition, ano na say pagbalik. So kato pa sa iyong pagbalik, naabin ha ang repetition ay naaman niya ang gingharian dihatag sa kanasod. Aron, kung saan ko man ako pagkahibalo na naa sa Pilipinas gihatag, ha? Kung saan ko na ito pagkahibalo na nananasong sa Pilipinas may katawag sa gingharian. Kinanglan, mubasa ka sa gisulti sa Oseas 2. Ang gisulti sa Oseas 2, ito na, apo sa duha kadlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi sa ikatulong kadlaw kita pagabanhawon niya. Kato pa, naghisgot ang Diyos o duha kadlaw. Ang katungkad sa duha kadlaw, 2,000 katuig alam sa mga tao. Ano ba? Isulti lang siya sa kasulatan. Mga hinigog na. Ayaw kamo pagpakabuta sa usa ka butang na tinuod. Ay ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. Ang duha ka adlaw, 2,000 ka tuig. Ang tulo ka adlaw, 3,000 ka tuig. Sa ito pa, nag-isip ang Diyos sa 2,000 ka tuig. Kaya sa ikatulong adlaw, pagbabanawang sa niya. Sa ito pa, 2,000 ka tuig, mao ni atong isipon karon. Kung insakto ba na ang gingharian gihatag sa usa ka nasod nga Pilipinas by this competition. Ha? Kung saan ba mo
pag-isip. Anong 2,000 katuig? Kinahanglan, mubalik ta sa panahon. Nadiin, nahiuli ang Jerusalem. Human bihaga sa Biblia. Ano sa nahiuli ang Jerusalem? Negative 457. Mauli atong datong dire. Ha? Mauli atong datong dire. Nasakot. Mga negative 457. Ano? Kung saan rin? Minus. Minus. 10 minus 7. Pila ba? 3. Ano siya? Pila lang mo din na? 9. 9 minus 5. Pila? 4. Ano eh? 10 minus 4. Pila man? 5. Anong tingin mo na siya? Ibaro ka din sa 2. Ano become? 1. Ano 10. 10 minus 4, 5. Bring down 1. Sa 2 pa, 1543. So 1543. 1543. Kung sa may istorya ani, ang istorya ani, ang atong nasod sa Pilipinas, na-recognize sa ngalan na Pilipinas pinaagi sa hari sa Espanya. Nabao si Haring Philip II, King Philip II. Mao nga kanini ay mao kini ang pagsulti na ang harian gihatag sa usa ka nasod nga Pilipinas tungod anang sukurap. So dili dahil ka isip sa sukur na gisulti ni Daniel anang kapituan na sumara. Mao ra gihapon ang atong dadon diri. Ano mao ra gihapon ni dadon nato diri? Nasaan na ang Diyos na mubalik siya? Nagsaan ang Diyos na mubalik siya? Ngunit ingon na mubalik si Kristo sa samang tagi. Tungod aning 490 na sukod, aron mahibawan nato sa iyang pagbalik. Kaya isulti si Ecclesiastes 8:9. Ang namao kaniadto. So may namao kaniadto 491. Ang namao kaniadto mamao ugma. Ang nahimo kaniadto pagahimo ng ugma. O walay butang bago ilalong sa atin. Sato pa, history repeats itself. Sa Ecclesiastes 3:15. Sa diha sa kanhing panahon o nga malabot pa diha na sa kanhing panahon o ginapangita sa Diyos pag-usap katong niagi na. So klaro kayo mga kaisuna nga ubalik di ay mao na ang sukod na itong daton ang 490 na nini mo ka nag-isulti sa kasulatan. Okay. Clear answer. 1592. So 1592 sa mga po istorya ani. Kung sa istorya ani. Ang atong nasod sa Pilipinas adunay mga misyonaryo. Mga itong Dominican missionary. Sa tubang Brahma 1568 na pagdawat ito pas na hari sa Cebu, tuloy siya mamahan sa Sumabon. Alam 1568, pagdawat niya to be Christian, nagbunyagan siya ni Father Chico ni Hiriga. Mga from 1568, nag-continue ang Christianity. Nagpalaganap ang Christianity sa itong nasong Pilipinas. 1592, Dominican missionary. Nato, inumang gadon ang 434. So 434, mga kaisuna, ating na niya plus tato pa 6, ilan eh? 2. 12 na. Ano eh? 10. 2026. Nato pa 2026 adunay dakong event nga mao ka ng
bautismo ni Juan Bautista ngadto kang Kristo. Ani. Tato ba reenactment? Basi magdahong kita kasi Kristo mubalik hindi pa. Nibalik na si Kristo sa kalibutan. Nibalik na. Dugay kayong panahon, no? Na nibalik na si Kristo. Dugay na kayong panahon. Basi nagdahong mo, ani atong 26, ini mo pa yung pagbuha kay Kristo. Nana si Kristo. Nana si Kristo, universal creator. Wala pa makao si Adan, nanay Kristo ang kalibutan. Mao nga, nining 2026, nana po si Kristo. Nana si Kristo. Huwag lang makita sa mga tao. Huwag lang mailis sa mga tao. Mao nga, aning 2026, reenactment ka na sa bulaton ni Kristo. Inong ang 7, 2033. So 2033, maupod ni ang ika-490 na sukod. Tinuod ba na mo ni ika-490? Imo na po ito. From ilungan niyo mo. Ay, ato yung minus. Kung tinoba. 2033 minus 457. Sige. 1397. Kita na ito yung 490. Ano siya ika 490 siya. So, 1543. I-plus mo ang 490. Dato pa 3. Kanili. Gawas na rin. Ito naman to, 33 minus 490, 43 million. Tama ng 2033. Minus 490. Minus 490. 490. 3. 4, baruan na. Sige. Terus sakit. Oke, reward sakto. Iwan. 5. Kaya pinawala eh. 13 naman na, baru mas. Tama. Karena 0, 9 lang. And 1 will in. Sato pa, gigan sa 1543, gigan na 1543, muisip pa 490, ato ba 2033. Mori ang ika-490 na sukod na mubalik si Kristo sa kalibutan. Pero dinisulti man niya sa Matthew 26:29 na muinom siya pag-usap gikan sa bunga sa paras. Sa iyang pag-inom, December gihapon, sa iyang ipamatud-an atong panahon na atol dito sa pista ng sinapay. Mao nga, ipamatud-an po niya. Usa po ka semana. Ano sa kasimana, na mao ka ng bulan sa Abib, tuwing 2033, December gihapon, na mao ka na ang pag-inom niya pagbalik. Muinom na siya pagbalik, aduna na repetition. Muinom na siya. Makainom na siya, aduna na siya ilawas. Nandong panahon na sa 33, wala kang silawas. Wala siya makainom pag-usap. Nasa rin siya, muinom siya pag-usap dito sa Gingraya sa aking mga. Mauna ni, 2033, bulan sa Abib. Pizza 15. Pizza 15. Bulan sa Abib, Pizza 15, 2033.
Karon, atong pangitawon ng oras. Dito sa Israel, alas 7 ito sa gabi, na alas 7 sa gabi sa pizza 15, mitang ka si Jesus. Ubat niya magtinunan. Kung karon alas 7 ito sa gabi, dito sa Israel, pinamay ka sa Israel o sa Pilipinas. Makawari mo rin tanong. Ha? Imong tanong pilay ka. 12 minus 5. So, i-answer na daan. Sa tupapil, anong pirman? Sa Pilipinas ni. Ano ba Pilipinas man? Anong pilo sa Pilipinas? Isulti man niya. Namutuma siya sa tungang gabi. Alas 12. Alas 12. Imo rin i-minus o 5 hours. Anong 5 hours man? Aron mo coincide sa Israel na alas 7. Oo nga, pag minus mo, 7 na siya. Sa tupa, ano siya sa Pilipinas? Ha? Ano siya sa Israel? Sa tupa, ang gabi ay sa Pilipinas o sa Israel, 5 hours. Oo nga, gisulti ngayon na mubalik sa pag-inom gikan sa bunga sa paras sa tuwing 2033 bulan sa ating pizza 15 sa alas 12 sa gabi. Muli mga kaisunan na ang inon niya sa Matthew 24:35 may tungkol sa adlaw, ang adlaw ay asaman pizza 15. May tungkol sa adlaw ug tagna. Ang tagna ni alas 12. May tungkol sa adlaw ug tagna. Ano na yung amahan ng tayo? Mga anak amahan, mao si Abraham. Kaya ginagagitan ang istorya sa Diyos. Dito gigagubis ni Abraham. Ano mubis mo ni Abraham? Kumunti ka si Jesus. Isulti na, wala pa siya. Kaya si Abraham. Kung si Jesus, kaliwatan na ni Abraham. Manunulog ni Jesus ni Abraham. Kaliwatan na rin, sinerisyo. Mga kaisunan. Na mubis kita ni Abraham. Mubis kita ni Abraham. Alisir ka mukha na nasa mga oras atong igsoon, atong pong ihatag niya naon. Mga 2033 bulan sa abing sa 15, alas 12 sa gabi. Muli ang adlaw ug tagna na atong ikapakita o ikaparibalo sa atong mga kaigsunan mga Kristiyano. Nga, aduna day nahibalo. Mga aron niya maluwas ka, aron niya makasangyaw punta sa atong mga kaigsunan, atong itugan ang unsay dapat itugan. Mga kaigsunan, taas-taas naman ang akong ihatag o sinabi ka ninyo, ato pong ihatag karong ginagbanggit ng Abraham, ato pong ihatag sa Panginoon. Kaya ganong nabista ni Abraham, ganun siya, kaliwatan ni Abraham sa ito. Hindi niya lang kutok. Salamat sa inyong papaminaw o mayroong buntag na itong tanan, ilabi na sa itong labaw mga tutudlo o sa itong mga respected nanay o sa tanan ng mga Philippines, brothers and sisters, mayroong buntag na itong tanan o ihatag ini sa itong soon na ikaw pa si Cardinal Abler Pepe. Daghang salamat sa paghatag
o panahon sa suot ng si Kardinal Benito. Yan ang bilisan mo ang ikatulong na puntahan sa Kingdom of Praise. Mayong buntag kanatong kanan. O sa dili pa ako ipadayon o di pagmatag sa akong sumpay sa maungusay, subo sa ngayong pamatasan. Mangayo akong katahuran sa atong labaw o mahal na pagtutudlo nga mao'y tinugdan niini nga langit nun nga kaalap, walay lain, mao si Supreme Divine Master po Benito Diabo, mayong buntag kanimo Master. O ingon usab sa atong mga resurrected nga mga inahan kay Nanay Jocelyn Diabo, nga mao ang resurrected body of Sarah, may buntag nay, o kay Nanay Ilami Diabo, nga mao ang resurrected body of Agar, mayong buntag usab, o kay Nanay Cecil Joy Diabo, nga mao ang resurrected body of Sidora, mayong buntag, o sa atong mga igsoon na kardinal, mayong buntag usab, kay Cardinal Carlos Mangaraya, may buntag kardinal, sa atong mga kaisura, sa mga bishop, brothers and sisters, sa pananala nga atong mga igsoon sa mga nagkalain-lain ng mga topic sa Pilipinas, labi na sa Tibong Kalibutan, kay Cardinal Ambrosio Rizali, mayong gabi kanimo diha Cardinal. Kay Bishop Arturo Flores Amaba, mayong dapit sa kautuhon kanimo diha Bishop. No, mga igsoon, atong sumpayan, akong dumagan ang maong husay, patuod, pagpaybalo sa adlaw o sa takna. Kay hindi maoy sumala pa sa inyo sa itong mahal na magtutudlo ang pila kalisod sa tibuong kasulatan na walay usa, walay katatugan, bisan pa ang mga scientist, bisan pa ang tanan ng mga nag-ungan ng mga magsangyaw, bisan ang mga apostolis, wala makatugan niining adlaw o takna. Apan kung kita makadaghan naman ganun nato ginigitugan sa mga tao, kadaghan na tanag sulti sa adlaw o sa takna, apan aduna ba'y usa na lang nga ituo niining maupang pamatuod na to? Wala yun. Wala. Kay ang hula-hula kung karoon sa tao, kung dunay magsangyaw, nga magsangyaw, walay nasayog sa adlaw o sa takna, dito na sila mo. Pero kung dunay magsangyaw, nga nasayog sa adlaw o sa takna, ila ka nga ibaliwala. Kaya dito sila sa walay nasayog sa adlaw o sa takna. Ibang anak ang hula-hula sa tao. Walay hula-hula sa tao. Bawa nga, basahan na yun. Basahan sa Matthew 24, versikulo 24. Ingon na niya, nadaghan ang mga bini, daghang masasangyaw, mga bini na masasangyaw, bini na Kristo na mutungha. Mga na yung ipabasa. Basahan pa sa naisintas na ayaw ito mo pagpakalinghog kanila. Mga kanay nakapabuta sa mga tao nga mo'y hinugdan na dili makakaplag sa kapaturan. Mga pasalamat sila sa atong mahal na magtutudlo kay pinaagi kaniya dili sa pagdani ka nato nga muanti kita, mutuo kita kaniya kung dili nasabtan nato kung unsa dili ka tinuod. Mga hindot o klaro tayo ang mga husay kay duna natong palihan nga ang amahan man, kawas sa amahan lamang, may tungod sa mga adlaw o sa takna, walay nasayon, bisan pa ang mga maluluga sa langit, bisan pa ang anak
gawas sa amahan lamang. Sa ato ba ang ato kasayuran, ang atong pagkahibalo sa adlaw o sa kata o sa amahan. Naara sa amahan ang atong pagkasayon. Nagkaroon, kaya naaman sa amahan ang kasayuran nato sa maong adlaw o sa kata asa man nato pagitaon ang amahan o kinsa man ang amahan nga angay nga atong pagitaon aron kita masayon sa maong adlaw o sa kata. Kinahanglan kung magita ka sa amahan, mahibalubon kita kung kinsa kanang amahan nga atong ilhon nga angay nga atong pagitaon. Kaya di magkutog sa pagtuo nga nagtuo ta nga dunay amahan. Kinahanglan nga atong masayran. Kaya kanang amahan o kanang Diyos, mugulaman nga magsasangyaw nga mao'y magtudlo ka nato. Kaya naisulat man ka na sa Matthew, Ahuran 5:45 ngadto sa 46. Ingon dire. Juan 5. Nag-ingon niya na pagatudluan ka mo sa amahan. Pagatudluan ka mo sa Diyos. Sa Juan 6:45. Ingon. Diha sa mga propeta, naisulat ini nga nag-ingon. O sa Diyos, kanang amahan, pagatudluan silang tanan. Kinsa to rin pagtudlo? Ang Diyos nga mao kanang amahan, nga mao kanang nasayon sa adlaw o sa kata. Kinsa itudloan? Silang tanan matod pa. Diha sa mga propeta na isulat ini nga nag-ingon. O sa Diyos pagatudloan silang tanan. Ang tanan nga nakadungog o nakakapon gikan sa amahan mag-aari kanako. Kadto ay matudloan sa Diyos sa amahan ang tanan kuno nga nakadungog o makakapon mag-aari mag-aanhan mag-uban ka Kristo. Kadto natudloan. Ano ba? Kinsa man kuno'y muuban kung hindi mo muuban kaya na ni Kristo. Usa ang pagkatuman, asa ang paingon ka? Ang tanan puno nga nakadungo. Nakadungan na nakadungo. Dining atong pagsimba, dining atong pagsangyaw karon. Pila ka libo ka tao ang nakadungo. Pero dili lamang puto lang kay nakadungo ka. Kung dili doon na pa'y usahan ninyo. O nakakapon, gikan sa amahan. Kadto ba nakasabot? Kadto ba nahibalo na? Dili na kay nagputog ra, nga makadungog ka, nalibati ka, kay doon na may dingon, kadaghan ang nagadungog, apan walang pagpakalimog. Kaya makadungog, daghan ang makadungog, daghan ang nalibati, pero walang makasabot, walang makakatulog. Ang pupuyog ni Kristo, katulang nakasabot, katulang nakakatulog, kay mutabang kato pagsigit sa iyang nakakunan kita sa Diyos na nidundog sa amahan sama sa adlaw o sa kata. Mao nga sa kadaghan nga natong ibalik-balik wala yoy ingon nga salamat kayo sa inyong pagpahibalo kay karon nakakaplan ako kung kamus aday ka ng adlaw o kata. Wala yun. Mao na ingon nga daghan ang nakadungog apan wa nagpakalimog. Nakakita apan wala magpakabanan. Kadto lamang nakadungog o nakakatong mao'y mutuyo, mao'y muari sumala niya. Muari kanako, muban ka Kristo. Mao nga, susunod buhay, kay naging ang tao
pag dunay magsangyaw, nga walay nasayop sa adlaw sa tagna, akanay mo ni Lord. Mawala. Pero dunay magsangyaw, nga nasayop sa adlaw o sa tagna, ay nila, minit na. Mga minit. Diba? Naman yung tahanan na nakuhan. Nakadungo. Ignoran nga minit. Pero, kung atong pangutano, kinsa may minit na to? Kinsa man ang tinuod nga minit? Katong nasayop o kaning wala pasayop? Lisod po kung katong nasayop o ignoran nga minit. No? Mga naisulat naman na sa Diyos pagkatugluan silang tanan. Kay ang Diyos na mga amahan, mauraman ang nasayop. Nagpangitaon man eh. Kaya mahimo man yung magtutuglo ang Diyos sa mga tao, sa ato pa, magsasakyaw siya, inigulan niya rin sa kalibutan. Mahimo siya magtutuglo. Kung magtutuglo ang Diyos, buong pasabot, mahimo siyang tao. Kaya usaon na niya pagtuglo sa mga tao. Kung espiritu sama sa ilang ginahuna, nga dili makita, dili mahika. Usaon na nato pag ingon nga magtutuglo siya nato. Mawala, atong sakto. Kaya gingon naman niya, na iba naman ang tanan, kita diri, na tanang Diyos, Espiritu. Mawala, naa sa huna, di-adapt na itong tanan, na ang Diyos, Espiritu, una kay mahimo man siya magtutuglo. Mahimo man siya magsasakyaw. Busa ang buhaton niya ang mahitabo kaning Diyos na himong tao. Kaning Diyos musulod sa tao na mao'y iyang lawas o templo sa Diyos na mao'y mahimong papa, mahimong tiil na mao'y magsakyaw pagtudlo ka na to. Mao nga, ingon tayo si Apostol Pablo sa ikaduhang sulat ni Apostol Pablo sa taga-Korinto 3:17. Matod pa diri, karon ang Ginoo, ang Dios, mao ang Espiritu. Unsa kuno ning Ginoo kaning Dios, mao ang Espiritu. Ang ug diin gani ang Espiritu sa Ginoo ang naa usab diha ang kagawasan. Kaning kulong Diyos, kaning Ginoo, mao ang Espiritu. Kung diin gani ang Espiritu sa Ginoo, ana usab diha ang atong kagawasan. Mga pangitaon na po, kung asa ng Espiritu sa Ginoo karon, ito alito ang atong kagawasan. Gano nga naa diha ang kagawasan. Kaya maumay makatudlo ka na po. Gawas sa amahan lamang. Walay bisan usa nga nasayod. Gawas sa amahan lamang. Mga nga pangitaon nato, pangitaon unta sa mga tao kung asa ining Espiritu sa Ginoo. Way lain nga ilhada na atong makita kung diin ang Espiritu sa Ginoo. Gawas, ianang gawasa nga makatuan sa adlaw o sa tagna. Kung makatuan ang mga magsasakyaw, dunay laing pangulo sa ubang sikta nga makatuan sa adlaw sa tagna, muna lingon sa itong pagtutulog. Mula lakaw kang dito, kay tuwa inyong kaluwasan. Kung dunay makatuan, wa man laing gawas sa atong mahal nga pagtutulog. Siya lamang ang nakatuan. Busa di yun sa maulaw. Di ko maulaw ni Malisa Usulti. Kasi karon ang lawas sa Espiritu na mao ka ng Diyos. Siya karon ang pangutana. Asa doon mabasa. Muna kasagaran sa mga mula. Bisan kita sa ula. Kita panan dunatay. Tinikanan ng mga pundo. Kung may balong kita nga, ang gibasihan nato sa mga Bible yun. Kung tiasa mabasa, kay dili pa rin natin. Mamutan na taas naman mabasa. Ha? Kung pamutan unta kita,
asa mabasa ang inyong matutudlo na Supreme Divine Master Pope dinito siya po maukaroon ang Kristo. Asa mabasa sa Biblia? Wala din tayo mabasa. Kung dili mo mapasabot, kung dili mabasa, di no? Mo ba na ibot ipasabot? Sa panahon, atong tanawang balikan ang kasaysayan, ang istorya sa ginabuhi sa atong Ginoo nga mga Kristo. Kaning Bible, di-compose ni sa duha, Old and New Testament. Sa wala pa moabot ang panahon sa atong Ginoong Kristo nga mao ang Mesiyas, ang basahon dito o kanibang Old Testament, basahon sa mga propeta. Sinulat sa mga propeta nga nagagikan kang misis. Katong mga propeta sa ni Isaias, Jeremias, Osias, Daniel, tanan ng mga propeta. Sila ang nagsulat ini. Sumala sa gidikta sa Diyos. Sumala sa mga panagna. Sila ang nanagna. Usa si propeta Daniel nga nagsulti nga adunay Mesiyas kay pagkatao, adunay Kristo kay pagkatao. Apat gisulti ba nga kaning Kristo kaning Mesiyas pagkatao tinadla Hesus? Wala yun. Wala hingan ni, wala isulti sa mga propeta nga kaning Kristo, kaning Mesiyas nga pagkatao tinadla Hesus. Wala yun. Mao nga sa pagmula sa atong Ginoong Kristo. Kumusta pagsanyaw niya? Wala puhuhi. Gisaligway. Gisaligway ang atong Ginoong Kristo. Mao nga sa diha nga nagsanyaw ng atong Ginoong Kristo, wala kayo dito kay naibalo sila nga ang Hesus. Si Kristo, anak na ni Jose nga panday. Hindi pa sila asalitan. Mao nga ilang bilansang sa kusumala sa script, sa plano sa Diyos na ang Mesiyas pagapatyon. Karon sa pagkabanaw na sa atong Ginoong Kristo, naupos sa iyang panahon, ang napabiling nga nagsanyaw, mao ang iyang mga apostoles, mga pinunan. Nagsanyaw sila, nagpapatuloy sila na ang Mesiyas, ang Kristo ay panagna ni Daniel. Sama ni Isaias, na bata ang lalaki may pagkatao, mao ang atong Ginoong Kristo. Kay mato sa Isaias, may basa, mula may bata na lalaki may pagkatao. Wala hingan ni kung kinsa na. Karong kinsa may nagpapatuon. Kanang bata ang lalaki, kanang Mesiyas, kanang Kristo, mao Hesus. Mao ang iyang mga tinunan. At pangutana, naabay nito. Naabay nito sa ilang sanyaw na ang Mesiyas, ang Kristo. Dito ba itong mga Hudiyo, labaw mga pare dito, mga saserdote. Dito ba na ang Mesiyas, ang Kristo, mao Hesus? Wala. Ganoon, wala. Hinanli. Wala ibabasa sa daang tubo na ang Mesiyas, ang bata na lalaki ng ipangataw, hinanlan ng Hesus. Usa imong anak, usa. Wala muturo ang mga Israelitas. Ang mga kadagkuan dito. Katong mga nagpamatuon, mga apostoles, mga pinunan dito, ultimo na, hindi katuhan. Ganoon, mananagat, maniningin o buwis, bakit mga daluhan dito? Mananagat na taon. Tindira na o ganang pukot, dira. Si Andres o si Pedro, nagtirang pukot. Mananagat, dili ka tawag ka, manay kitawag ba nga, dili ka, sumala sa, dili ka, sa kaangayan nila ba? Kaya upas na kayo na, samtang sila, bakit sa balaod? Mawala mo po ang mga kadagkuan nito, ang mga leaders sa pagpamatuon sa mga apostoles. Karon doon na may disulti sa pinadayan 3:12.
nga pag-ong ngalan. Atong basahon. Pinadayan 3:12. Matod pa gani, siya nga magamadaubod akong pagahimuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios. O dili na siya magagula ini katubang nagmadaubod. O ikasulat ko diha kaniya atong nagmadaubod ang ngalan sa atong Diyos, kaya ngalan sa Diyos, isulat yapong nagmadaubod, naghihimo haligi sa templo sa Diyos. O ang ngalan sa siyudad sa akong Diyos, ang bag-ong Jerusalem, nga manaog gikan sa langit, gikan sa akong Diyos, o ang akong kaugalingong bag-o nga ngalan. Tuna na'y kaugalingon nga bag-o nga ngalan ang Diyos, ang Kristo. Pag yung bag-o, kung ang ngalan sa Kristo kaya ito, Jesus, kung may yung kataling bag-o, Jesus, kaya po, matawag pa na bago? Ha? Bag-o pa ba niya po? Dili. Daan kay Jesus ka. Pero bag-o nga ngalan, lahi na. Bag-o na nga ngalan, bag-o na nga lawas. Ikasulat ang ngalan sa Diyos, diya kanina, o ang ngalan sa balaang siyudad. Kung kanit balaang siyudad, yuta. Kaya mo manay hula-hula sa mga tao. Bisan kita, bisan ang mga, pero balaang siyudad, simple yuta. Yuta lang ang ating ibaluan. Siyudad, sama sa Dipolog City. Niya isulat man niya kaniya. Basta tao ni, mga tao ni Jerusalem, kay pag-ong Jerusalem. Kay ngalan man sa Diyos, ngalan man sa Ginoo, ngalan pag-ong ngalan ni Kristo. Kung dunay pag-ong ngalan si Kristo, dunay pag-ong Jerusalem. Dunay po'y pag-ong Jerusalem. Kay pag-ong naman ang katawan. Pag-ong naman katawan. Pag-ong alawas, pag-ong katawan. Mga dunay pag-ong ngalan. Karon, kinsa man ang magpanayan, kinsa man ang magsulti, nining pag-ong ngalan, kinsa ay magpapatuod, katubang mga apostoles. Sila ba ni Pedro, kato sila Juan, sila ni Andres, sila ba yung magpapatuod sa bagong ngalan karon? Hindi gula? Hindi na, patay na. Wala na. Sama sa atong Ginoong Kristo. Walay usa sa mga propeta nagtag at sama ni Daniel o ni Isaias kanang pagkatuloy kaning Jesus o ba niya kung isulti nga bata na lalaki niya pagkatao. Usa lamang ka propeta nga nitindog mao si Juan nga Bautista. Nga mao'y nagpamatuod. Pero ako sila nito. Kaya ang ilang ipaabot nga magmula si Elias. Pero wag sila may balo na si Juan Bautista mao si Elias. Inuha na may kalimutan. Dili kay ang panahon katong lawas nga po sa interior. Ang pabalikon sa Diyos ang Espiritu. Nga dito atong lawasa, ipakataw pagbalik sa sabakan sa usa ka babae. Mao nga si Elias, ipakataw sa sabakan ni Elizabeth, kaasawa ni Zacarias, gihingan lang dayon si Juan nga Bautista. Klaro ka na? Ingon atong ni Yesu Cristo. Kung buong ako nga motoo, siya, si Elias, na magali. Mga, kanang gilauman na ang mapanaw na sa cemeteryo, wag yun ay paglao. Kaya ang pabalikon Espiritu. Diha sa taguang ka, sa pagkababay. Mo na yung gitawag ko, bringing permission. Nakailangan naman sa karoon sa pagkababay. Oo nga, kaming bag-ong ngalan, bag-ong rapunin, nalawas, kay usahaw na ito tayong bag-ong ngalan, kung maulang lawasa, Jesus, nagyapot katurang lawas niya. Di na matawag bag-ong ngalan. Pusa, bag-ong rapunin na lawas, o galing mga apostoles ganyato, mubalik ko sa bag-ong lawas, Aron magpamatuod na hiling bagong ngalan
siya karon mao ang gadala sa bag-ong ngalan. Magilay ang atong mahal na magtutudlo, Supreme Divine Master po dito siya po. Magilay! Kay kung doon na may nain mga para kita, talos mabalik si Kristo pag-ino, kita sa bunga sa paras, kauban sa iyang lusi pagmatunan. Kaya sulakan, Matthew 26:28. Ingon ang atong Ginoo sa Kristo. Busa sultihan ko kamo, nagdili na ko magainom kiining bunga sa paras, hangtod niya itong adlaw. Sa tunay adlaw ng titumbok. Gipaabot dunay panahon. Kausa nga ako magainom sa bago nini. Uban kaninyo, isatong kaninyo. Katong kauban niya sa langisa ng mga dusig ka mga apostoles. Uban kaninyo diha sa gingharian sa atong Ama. Kinsa maring amahan, mao si Abraham. Kung atong pangitaon kining amahan, why lain na amahan na atong Panginoon, kawas lamang ni Abraham. Nano man na si Abraham. Tungod kay, kung atong sugit-sugiton, atong sabtong pag-ayo, ano nga si Abraham ang amahan? Why lain na ito una nga matagan kuhaan basihan sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Ano? Di ba ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagsangyaw? Halos kibanggit ko niya ang amahan. Wala siya buhagi, pinaagi sa iyang kaugalingong pagbut, kundi pinaagi sa pagbuong sa amahan. Amahan ang iyang dala. Ingon ang atong Ginoong Jesucristo nga matur pa niya diri sa Juan 17:3. Kinaaman sa amahan ang pagkasayon. Matur pa sa Juan 17:3. Ingon diri. O ang kinabuhing gayon maupili. Kay kaluwasan, ang ilang pagpakaila kanimo, ang amahan, nga mao ang bugtong tinuod nga Dios o kang Jesucristo nga imo pinadala. Amahan yun. Kung ang una sa tao, dunay nagpadala nga mao amahan, o doon na po ipadala nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Ang una-una sa tao na duha, dunay amahan nga nagpadala, o katong bugtong o tinuod nga Dios, o doon na po di padala ng mga anak ng mga atong Ginoong Jesucristo. Diha na bahi ang una-una sa tao. Ang ikawa nila nga, tinuod ka ng Diyos, katong nagpadala ng mga amahan. Pero, ang kaluwasan ko ang kinabuhing gayon, sa pagpakaila sa ianang bugtong o matuod ng Diyos. Bisa kita ang atong kaluwasan na sa pagpakaila, na makaila kita kinsa kay bugtong o matuod ng Diyos. Dili lamang na magtuo ka na dunay bugtong o matuod ng Diyos. Kundi mailhan nato kinsa ka ng bugtong o matuod ng Diyos. Kaya mo maluwas ang makailaman, ang kinabuhing dayon mao kini. Mato dito. O ang kinabuhing dayon mao kini, ang ilang pagpakaila kanimo. Di ang kaluwasan tuan sa pag-ila. Nga makaila ka, ini bugtong o matuod ni Diyos. Karon di maila ba niya kung sa ngalan anang bugtong o matuod ni Diyos? Atong basahon sa Mora gyapon kapitulo sa Juan 17. 25 ngadto sa 26. Kung iya bang gipaila ang ngalan niya ng bugtong o batuon ni Diyos. Bakit pa yun O amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo.
apan ako nakaila kanimo o kini sila nakaila nga ikaw mao ang nagpadala kanako o ang imong ngalan isa ngalan atong amahan atong bugtong o matuong ng Diyos akong gipaila kanila ang ngalan ko sa bugtong o matuong ng Diyos gipaila sa atong Ginoong Hesus-Kristo karon mangutana ka kung gipaila ba niya ang ngalan sa bugtong o matuong ng Diyos kinsa man ang ngalan kay iyang gipaila o gisayaw sa Israel na ilang amahan kay Paulay amahan kay iyang gipaila Paulay ngalan sa amahan nasulti ba siya? Ang ngalan sa amahan ang inyong amahan mao si Jehovah ang inyong amahan mao si Yeshua si Yahweh yung Shaddai naging ba? Nabay gisayaw atong Hesus-Kristo? Wala kinsa ang iyang gipaila kay ilang amahan atong basahon Juan 8:56 bakit pa dire ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga siya makakita sa adlaw sa akong pagdali o siya nakakita niini o nagsadya kinsa ko na ilang amahan nga iyang gipaila si Abraham ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga siya makakita sa akong pag-ati o siya nakakita niini o nagsadya kung sa itubag sa mga Hudyo wala pa galing kay kaliman katuwin nakakita ka na ni Abraham kay mato niya nalipay mo ko si Abraham na nakakita sa iyang pag-abot. Mga ang ipagita sa mga tao. Kung asa si Abraham at ang panahon na mato niya nakakita ang nalipay mo ko na si Abraham nakakita sa iyang pag-abot. Una-una rin sa mga Hudyo. Magsaray, pakakot din ito na. Nagpasalaan din ito na. Kaya asa mo na si Abraham? Ingon siya nakakita ko si Abraham kung nalipay kasi nakakita ka niya. Kaya asa na nila si Abraham. Muna-muna nila pakakot. Isa mong tingin nila itong nila sa dito. Sa wala pa si Abraham, ako mauna. Sa wala pa si Abraham, siya mauna. Pero di sa buwa sa mga Hudyo. Isa mo. Wala pa ko si Abraham, siya na. Manila na tungkad kung asa ato ang gingon niya nga wa pa si Abraham siya na ang ilang itanaw ang iyang pagka-Diyos dili ang pagka-Kristo kay kanang Kristo dili na anak mao na ang amahan nga mao si Abraham kay kanang Kristo sumala sa naisulat sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. This bato, kanang Kristo, bato. Bato kanang Kristo. Pero kung may utama, sawa pa si Jesus, wala pa yung Kristo. Kaya ang Kristo ang itawag, mauman si Jesus. Sa ato pa, sawa pa matawag si Jesus, wala pa yung Kristo. Wala pa yung Kristo. Kaya wala si Jesus. Kaya ang ilan na Kristo, katuwa si Jesus. Wala sila may balo. Wala ilang kong kara. Kaya pa si Apostol Pablo nakasulti, nakapagka o nakasabot. Nakaling Kristo, bato. O kanang bato na mo si Kristo, may kanang ang God the Father na mawang Diyos. Ako kung basahon. Salmo 18:31, kung Diyos pa ni Kristo. Kanang bato, mawa pa na ang Diyos. 18:31 sa Salmo. Kay kinsa ang laing Diyos, kawas kang Jehovah. O Jehovah rin. No? Kay kinsa ang laing Diyos, kawas kang Jehovah. Kay Jehovah sila mo niyang amahan. No? O kinsa man ang usa ka bato, kawas sa atong Diyos. Kinsa mo
lain kabato gawas sa atong Dios. Unsa ko ning bato? Dios mato diri. Kinsa ning bato? Si Kristo. Sumala ni Apostol Pablo. Ang bato mao si Kristo. Kung kayo kay lain bato gawas sa Dios, busa kaning Kristo, mao na ang Dios. Pagkaklaro kayo. Karon, unsa may kinsa may kaning Kristo dili manangalan. Subo ka na, anointed. Ang ngalan katong gisudlan kanang lawas. Nagisudlan anang Kristo. Mao nga si Jesus may lawas di anang Kristo, gitawag siya Kristo. Ang Jesus nga gitawag ko Kristo. Ano na? Mabasa na ito na ang si Jesus gitawag ko Kristo. Kinsa man eh, di unsa man eh. Kaning bato, unsa may nahitabo sa bato? Kaning bato gisapsap. O kaning bato, mao gyud si Abraham. Kung ang bato mao si Kristo, o ang Kristo mao ang Dios, kaning Dios mao si Abraham, na mao ang bato atong pasahod. Isaiah 51, uno ngadto sa 2. Ingon diri. Patalingon kanako, kamo nga nagsunod sa pagkamakaro. Kamo nga nagpangita kang Kristo, sa Dios. Tumanaw kamo sa bato. Doon na bato, doon na Kristo, sa wala pa si Jesus. Sa yun kang hula-hula natin sa una, na sa wala pa Jesus, wala Kristo. Ngano? Ay doon na may bato. Sa panahon pa sa mga propeta. O gani nga nakaingon si Apostol Pablo nga sila na nagpangino gikan sa espirituhan ng ilignon, gikan sa bato na minunod kanila. Ug ang mao si Kristo. Kadto di ay bato nga gitugsod ni Moses dito sa huri. Kristo niya ito. Maulit ito si Kristo. O ang maong bato, mao si Kristo. Na sila nagpangino nga itong espirituhan ng ilignon. Gikan sa bato. Na minunod kanila. Kanang minunod, minunod ba? Misunod. Mo'y laing term sa Bilisaya. Minunod, minubad, o misunod. Nagubad kanila. Ang maupunong bato, mao si Kristo. Pusa, nanay Kristo sa wala pa si Jesus. Karon, usay na ito, usay. Apay panayon. Tumanaw ka mo sa bato, diin ka mo sapsapan. Sapsap kayo ng bato. Tumanaw ka mo sa bato, diin ka mo sapsapan. O sa lungat sa gaho, diin ka mo kaluta. Tumanaw ka mo kang Abraham, na inyong amahan. O kang Sara nga nanganak kaninyo, kaysa usa pa lamang siya gitawag ko siya, o di panalanginan ko siya, o di mo ko siya nadaghan. Karon ato ni hatagan o dakong pagkaran. Matod pa diri sa lingon. Patalinghod ka mo kanako. Kinsay gisultihan sa Dios nga magpatalinghod kaning kamo. Patalingon kamu kanako. Kamu ba ni nakawa? Kaya ipasaan isa sama ni. Patalingon kamu ay kamu mga galing nagpataling kamu lagi ikaw karon. Pero atong tanaw ang siting sa mga istorya kung kinsa ang nagsulti o kinsa ang isultihan. Ang nagsulti si Propeta Isaias. Gamatod nagsulti, di mo makikibitahan sa Diyos. Dito man luwagi sa propeta at timog sa Diyos. Ato siya, patalingon ka mo na ako. Patalingon ka na ako, kamo na nagsunod sa pagkamataro. Mga Israelitas, kamo na nagpangita sa Diyos, tumanaw kamo, mga Israelitas, sa bato. Diin kamo sapsapan. Kanina yung mga Israelitas, mga sinapsap sa bato. Kaya
po niya, tumanaw ka mo sa bato, tingin ka mo sa sapa. Eh, mga sinapsap, ito sila, niyatong bato. Gitan sila agtong bato, gisapsap. Mga na, kung sinapsap sila, gitan atong bato, agtong bato na gisapsap, mga tayo amahan nila. Niyatong mga sinapsap, mga gigitanan ba? Mga amahan, mga gigitanan, atong mga Israelitas, mga ang bato kami sapsap. Karon sa Diyos, ingon, tumanaw ka mo kang Abraham na inyong amahan. Wala po ninyo ng Diyos, tumanaw ka mo kang Abraham, tumanaw sa ka mo kanako, kay mahimo na yung nandua. Una sa talang, hula-hula ko na to, na ingon ba ang Diyos, na siya, Diyos ka bubuhan. Kung si Abraham pa may tanaw, may ihon sa mga tao, di ba niya ang silo sa Diyos? Kasi Abraham ay himo ang amahan sa kalibutan. Magsilo sa Diyos, magabugho ang Diyos. Pero nanuwakan, tungkol kay kanang Diyos, kay Espiritu, tuluwa sa lawas ni Abraham. Siya ang lawas sa Diyos. Mao nga, ingon ang Diyos, ako ba ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, o Diyos ni Jacob? Pila ang Diyos. Pila ka Diyos ang ituloy. Usuna. Unsa gani ang Diyos? Espiritu. Kung ang Diyos Espiritu, ato alisdan ang Diyos Espiritu. Di mo nila, ako ba ang Espiritu ni Abraham, Espiritu ni Isaac, o Espiritu ni Jacob? Unsa ka Espiritu ni ituloy? Mao nga, Diyos, kaning Diyos, nga gisapsap kaning Kristo, mao si Abraham, nga may amahan o gilikanan, yatong mga sinapsap nga mao ang mga Israelitas. Busa, kaning bato, mao si Abraham, o kaning bato, mao man si Kristo nga ang Diyos, si Abraham, o ang Diyos nga amahan, nag-iikot sa Panginoon si Kristo, na ang kaluwasan na sa pagpakailan sa punto o bato ni Diyos. Nga mao si Abraham. Mao si Abraham. Ang punto o bato ni Diyos. Kay mao'y pinikanan. Kay si Isaac o hangod. Sinapsap na. Anak na siya ni Abraham. Kantong mga Israelitas, sinapsap na punto. Di ka ni Abraham. Mao nga kanang amahan. Nga mao ka ng Diyos. Mao si Abraham. Mao nga atong Ginoong sa Kristo, ingon, ako buhato sa akong amahan o inyong amahan, sa akong Diyos o sa inyong Diyos, hindi po nagpasabot na kanang Diyos na amahan, kaya dito sa taas sa kulon. Kaya kapatid, ayaw na ako pagbuti. Kaya ako, wala pa mag-ato sa akong amahan. O sa inyong amahan, sa akong Diyos o sa akong Diyos. Huwag pa ko siya makasakan. Di huna-huna sa tao. Huna-huna nato, na doon na doon sa puno. Na makatong Diyos. Pero, kung akong huna-huna na doon na sa puno na amahan, doon na sa puno na Diyos, mahimong magkabot sa din ang mga sulti sa atong Ginoong sa Kristo. May tungkol sa man. Kung ikaraw na ito magsabot, kaya doon na may iingon sa atong Ginoong sa Kristo. Sa Juan 14:6, nag-iingon. Matod pa rin, wala ka ba di ay magtuo, nga kuha na sa amahan. Yung sa kapalo siya, kasi na sa amahan. Huwag ka na amahan, nag-iaka na po. Asa ko nung yung amahan, nakata niya. Kunya, minsan nawa pa siya sa kasamahan, yung amahan yung amahan kaya. Ang mga pulo na akong isulti kaninyo, wala ko isulti. Kini sa kinaugalingon, kung pagpulutan, hinuluwa, ang amahan nga nagkapuyo sa sulod na ko, asa ko nga pulo ang amahan, naasulod niya, sulod siya malawas. Ikong magtulog ka malulay sa pulo, bago pa niya, masaka ako sa akong amahan, sa inyong amahan, sa akong Diyos, o sa inyong Diyos, o niya ang amahan, naaday sa sulod niya ng Diyos, asa may tinoon, katong sa puno, o kanang naa sa sulod niya ng lawas. Napulo pa na ng isulti. Mahimo rin batak na,
Dili. Tinuod ang tanan niyang sulti. Mao nga, ang amahan nga mong espiritu man, naaman sa sulod niya, sa layas niya, mao nga diha ay natuman ang ingon sa tanan nga gisulti sa napukita. Sa Lucas 4:17. Na tanang amahan mato pa ni Jesus na sa sulod niya. Kaya gisulti na na sa mapukita sa Lucas 4:17. Tingnan. O siya, Jesus, itindog aron sa pagbasa. O diya ihatag kaniya nga pasahod sa propeta na si Isaias. O sa pagbuklan diya ini, nakita niya ang bahid, diin may sulat niya nga nagaingon. Ang Espiritu sa Ginoo, sa Dios, ani akan ako, kay iya man akong gidirugan, aron sa pagwari sa maayong balita, ngadto sa mga kapos. Gipadala niya ako aron sa pagkaybalo, sa kagawasan, ngadto sa mga pininanggo, o sa kahuli sa igtalanaw, ngadto sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan, ngadto sa mga dinaog-dao, sa pagkaybalo, sa tuig sa kahimon sa Ginoo. Ang basahon nga sinulat sa propeta nga si Isaias, iyang gibasa. Namatod pa ang Espiritu sa Ginoo ang iatan ako. Gibasa sa atong Ginoo sa Kristo. Karon o sa isumpay. O iyang gilukot ang basahon. O di ulit ningat po sa ting-alagan. O nilingkod siya. O ang mga mata sa tanan nga niya sa sinagoga. Itutungkod ko niya. O kanila isugod siya sa pagsulti nga nag-ingon. Niiling adlaw karon at pagtakaan. Anang panahuna. Kining bahina sa kasulatan na tuman. Kadto niya bahina sa kasulatan na gisulti ni propeta Isaias na tuman at pagtakaan na ang Espiritu sa Ginoo anaa sa atong Ginoo. Mao na gingo niya ang amahan na puyo sa sulod niya. Kaya kanang amahan ng Diyos, Espiritu man, mao na iyang di ampon, iyang di sulti, kanang amahan na puyo sa sulod niya. Sumala rin sa sulti sa mga propeta, na sulat sa basahon ni propeta Israel. Ito ka na tuman. Mao nga, ang matawagin mo ito kay wakay propeta nga migula o itong mga sama ni Isaias nga migula nga sa mga matod siya ng iparalita nga batang lalaki siya ka ng Kristo ka ng Mesiyas waman pero dunay mga pasahon mga ngayon siya kung ito ang mukha ng Mrs. ito uto sa mga ako kaya siya nagsulat man may tungod ka ako. Kung ito ka mo ni Mrs. Matungusap ka mo ka ako kaya siya nagsulat man may tungod ka ako. E kung karoon ka na doon na to, sama karoon nagpapatuloy ka, nagsulti ka, nagpag-umala ni Kristo, mao ang atong mahal na matutulog. Mutulog ba sila? Hindi. Kaya ako na isulat ang alam sa may magtutulog din sa pasahod, sa Biblia. Wala may mga apostolis. Katapong apostolis sa una, na nagpapatuloy ang atong magtutulog kamo, siya ka ng pagdala sa pagkungalan, siya ka ng kamo. Ikong kanin, mas mahina sa kasulatan. Kung mauli ang tatong ako sa una, pag-iwan niya nga ang na siya katong Mesiyas, siya ang Kristo, ang mga apostolis at pagkatuon, wapoy ko po, kaya wapoy ni sulat, kakaling Kristo, ang Mesiyas kaya ipakatao, hinangan Jesus. Wala niya. Inong anak na po niya mga ikaisunan. Mga dili pwede na ang kasulatan
dili na tamang tuyok-tuyok. Kaya bitaw ang ingon na itanong mo, Bible ang sasagot. Nga hindi man lagi matubag sa Bible eh. Di man matubag sa Bible, kung kanyang adlaw at na. Kung saan tuwing ka nakasala siya dahil di po matubag, i-Bible mo nga ang patubagon. Kung saan tuwing ka naggula ang mga Israelitas, sumala sa Bible, tubaga, di po matubag, ay wala na sumat. Ay di Diyos ang magputulog nila. Kaya kung magputulog, ang atong magputulog mo ang Diyos. Diyos mo ay nagsugo ako. Diyos mo ay nagputulog, sumala sa isulat. Sa 45 sa Juan, na panatuluan silang tanan sa Diyos. Makapangutan ka sa atong magtutulog ang mga Diyos. Ginoo, kung saan yung tuligan na sa lasyadan, kay ibalong yun ba? Pero kata na ka ng Diyos, na ibalong sa tuligan na sa lasyadan. Simple, totoo ka. Kasi nagawa ni Litan. Siya na ibalong ka. Pero kata na ang Diyos, na ibalong sa lasyadan. Simple. Ikaw ang Diyos ay atong magpapagod. Ang Diyos ay nagsulat ako. Dili ba niya ay makalimot ka sa pagpapana sa Diyos na amahan. Kung sa mga adlaw at na mo balik si Kristo. Niya, may tuloy ng amahan. Ngayon ay sulat sa Bible. Wala na sayo sa adlaw sa takna. Amahan, Diyos ay nang magpapagod. Wala ang ito ba? Ay sulat sa Bible. Wala na sayo sa adlaw sa takna. Pagka-isip. Diyos ang atong magtutulog. Kaya ang atong itubad, wala na sayo sa adlaw sa takna. Mao nga, dito ka maula na magtugan sa tibong kalibutan. Wala na'y lain pa na muluwas, magtugan ka na to gawas sa atong mahal na magtutulog. Supreme Divine Master po, dinito siya po. Wala yung lain mga isuror na nakatuan sa anlaw sa takna. Mao alisod mo niya. Tuhan, pero matod ka ang kaluwasan, dili ikapagdanin, kundi ikapagpalo naman. Mga isulti sa atong mahal na magtutulog. Ang kaluwasan, dili pwede pagdanin, apan pwede ikapagpalo. Kung maupili kayo, may lain na nagpapatuo, kita nga nakakatod, sumala sa lingon sa Juan 6:45. Kung sila pangatudluan sa amahan, pangatudluan sa Diyos, kung sila nga makadungod, huwag makakatod, mag-ahig na ako. Kaya mga tuloy mo sa'yo, katulad ang dili mo, too, natugin mo makasawala na kasabot, upang kaya ito. Di ko ito, matamay kayo doon. Mga nakatong nagkapatanin mo, huwag nakakatong, kita kayo nakakatong ka. Nakiban mo naman taon sa adlawas na. Kumplito, dunay tuwig, dunay bulan, dunay bisa, o dunay oras. Kaya kung naibalo ka, naibalo ka ng usap na atokan, tipak-tipak niya sa tinapay, usap ng tuwing ka, bulan, adlaw, bisa, o oras, naibalo ko sila ka, kung ano sa atong balik. Nga naman, kaya ginigol man sa Ecclesiastes 1:20, ang namayo kanya to, mamahulog ma. Kung ang nahilo kanya to, pagaymo ba o wala butang bako ilalong sa daw. History repeats itself. Ang namayo kanya to, mamahulog ma. Pero dili na sa Israel. Nga naman, bukalhin sa usa ka nasod. Ang hinharian, ibalhin sa usa ka nasod. Pusa ka lang Panginoon niya nga. Dili na ko magainom, inigikat sa bukas sa para. Ako niya to ang lawa, nga magainom ako. Sa bago niniuban ka ninyo, kita sa hinharian sa akong amahan. Dili na sa Israel. Kaya ibalhin naman sa usa ka nasod. Asa na siya bumalik Panginoon, pula na sa usa ka nasod. Nga ibalhin na sa hinharian sa Diyos, na maong ang Pilipinas. Kung kay kaling pag
ilong niya, dito man pagaywa sa balang syudad, kaysa nahunang adlaw sa mga pista. Pista man na sa tinapay, kaysa mo, unang adlaw sa pista, mato sa Matthew 26, 17, kasi nahunang adlaw sa pista sa tinapay nga may ibalugan. Iploon kanya yung mga tinulan, huwag na magana na ingon, magtutulog, asa man ang pwede na mo, alang sa iyong pagkaon sa pista, sa Pasko. Kung sa ito ba niya, at tuan ninyo ang tao sa siyudad, Jerusalem, huwag niya ninyo siya, ang magtutulog na kayo, ang panakong panahon hadol na, kung sa ulubog ko ang Pasko, diha sa iyong palay. Asa dahil isa ulo, naasa pala ang siyudad, naasa siyudad. Busa sa naso galing pagdihan sa lingharian sa Diyos. Bumalik ka na diha sa pala ang siyudad. Walay lain, dapitan strike city. Sumala sa sugod. Sugod na ang pagkatugan, kadapitan ang bagong Jerusalem, pala ang siyudad. Ano? Kaya ganang pala ang siyudad, kanang bagong Jerusalem, ang sugod niya na 430 years. Kaya mao ka na ang dito ngayon sa mga Jerusalem na nauli po sa ito. Notice there. Kaning 430. 430. Mao kaya ang treatment o ilhanan niya ng Jerusalem. Karon kagibali man sa usa ka naso. Ang sugod niya na 2,000 years man nga mga adlaw, kaning 2,000 years, magkakantag ka na sa 457 na dili ulit ang Jerusalem. Kaning Jerusalem. Sa 457, gikan sa pagkabihat nagpo sa Babylonia. Mga nabuhatong isipon from 457 2,000 years, the answer is 1543. 1543. Na maukini ang pagka-recognize sa atong nasod sa ngalan ng Pilipinas. Pilipinas. Meaning 1543, Mayo 18, sa pag-apot ni Roy Lopez de Villalobos sa atong nasod. Dito dinihanglan ang atong nasod sa ngalan ng Pilipinas. Karon, kaya ang sugod niya ng Holy City, 430 years man. Mao man ang treatment, atong isipon from 1543. Ang answer, 1973. Aning tuiga 1973, ang atong kanhing Pangulo, Presidente Marcos Sr. nagbuhat o usa ka presidential decree number 105 ngatong January 24, 1973 na ang kapitan Strike City of the Philippines. Holy City, Strike City sa Pilipinas. Magkulain kapitan. Sumala sa sugod. Kay sugod na yung matugal sa Pinoon. Kay mandiri mo sugod, wala kay sugod, hindi yung matugal sa Pinoon. Kay sugod na may matugal. Sama namin. Ay lakbon. Kaya na, pila na kapag ilakbon na. Kung sa kayo mong gabito para makatulaan ka sa Pinoon, nasugod, ilakbon. Siyempre, sugod mo. Mga ang sugod sa Diyos, 430 man anang Jerusalem nakaliwat ni Abraham, mga anak ni Abraham. Atong isipon sa 1543 ang 430 years, ang answer 1973. Mga ang sugod sa Isaias sa katawan sa Diyos 490 man. Mga doon na sa 60 years
na remaining. Iturugan nga pa nila 60 years. 3, 6 plus 7, 13, 31. 9 plus 1, 0, 31. 1 plus 1, 2. 2033. Sa bulan sa Abib, isa 15, alas 12 sa gabi, mao ka na ang gingon na adlaw o tatla. Nga wala ay balui. Bisan pa ang manulungga sa langit, bisan pa sa gawas sa bahan. Nga mao si Abraham, nga mao ang atong mahal nga matutudlo na sila ang resurrected body o Abraham. Wag yun namin mga isuon, o kini ang kamaturan na atong ikapahibalo sa ibuong kalibutan. Mao nga mapasalamaton kita sa atong mahal nga magtutudlo kay kung wala siya hangtod karong adlaw naganakaw kita sa kaniya. Kay matod pa sa Panginoon sa Kristo, siya nga nagalakaw sa kaniya, dili may balo kung asa siya paimon. Kung pasabot, kanina ay wala may balo, kaning walay kasayuran, naglakaw sa kaniya. Kaya man may balo. Kung wala may balo sa adlaw sa usana nga naglakaw diha sa kaniya. Basta, salamat kayo sa atong mahal na magtutudlo na iya kita dito kayo. Daghang salamat, Master, o mga son din nila o putol sa ako kamay na mensahe o gusto ko maayong dapit sa kautuhin